karon kay galaban karong panahon na mga scammer. Daghang nailad sa mga scam nga pamaagi mo na kini akong ituyo og compost. Ang uluhan niini scammer. Sa sinugdanan ilaming ipasaligan, ipangayuan niyong address kumplitong ngalan. Sa video barangay sa among gipuy-an, kay sila mo bisita lagi sa among Pinoy-anan. Kaya ang 20,000 na kantidad ilang itabang, kaya kung ngalan lagi ilang napilian. Kami paulugon ka Gcash o 3,000, kailang i-travel paingon sa among Pinoy-anan. Kami nailad sa scam nga kalihukan, labi na gyud kaming niasa kabukiran. Kay libong ra gyud ug paigong kasinatian, among gitawgan way motubag kay giblak naman. Gala ayaw mo og kumpiyansa, kay basin unyag kamo na po'y mabiktima. Kaya ang 20,000 na kandidad itabang nila, scam di ay o gigoraming gipangwarta. Kami nailad sa scam nga kalihukan, labi na gyud kaming niasa kabukiran. Kay lipong ra gyud o paigong kasinatian, among gitawgan way motubag kay giblak naman. Kami nailad sa scam nga kalihukan, labi na gyud kaming niasa kabukiran. Kay lipong ra gyud o paigong kasinatian, among gitawgan way motubag kay giblak naman. Among gitawgan way motubag kay giblak naman.